ang katawan na maginiingon gyud nga mudagan ko. Munang pugos ko dagan ani. Good day mga Bisaya! Oh yeah, welcome to Bitok Bitok University! Sa tanan mga nakasubscribe na dagan, salamat. Sa wala pa, paki-subscribe palihog. Salamat sa inyong pagtanaw. Ani nga video, bisag di kayo ni gwapo pero lakas lang sex appeal. Bag-o lang nahuman ang filing for candidacy para sa barangay officials. Ha! O kabalo na rin mo sa itong istoryahan. Atong istoryahan karon kung tagpila na ang kilo sa tamban karon. Di mo, sep. Atong istoryahan ang mga klase-klase nga mga tao basta mo kandidato sa barangay elections. Pinakauna, of course, siya si Mr. Disclaimer. Medyo ang dating medyo nag-disclaim na siya dahil nga basiging kaso kung di siya mo daog, basin di ay basin lang. At least kung mapildi man siya, okay ra. Pag madaog, okay ra. Mr. Disclaimer, ay kuha na niya ako pre, tising-tisting lang ba? Tising lang god. Dagan-dagan na ito lang nga serbisyo lang god. Wamang gitaingon nga kwarta, wamang taingon nga makinarya para mudagan. Ang ato lang nga gusto man mo serbisyo sa katawan. So kung mudaog, it's kung mapildi, okay ra po. May problema kay bisag di ta makadaog pwede magpunta makaserbisyo sa lain na pamagi. So okay ra. Kuha na lingaw-lingaw lang niya ko, lingaw-lingaw lang. Mao ba? Number 2, si Mr. Napugos lang. Napugos ra gyud siya. Actually, pre, ako lang yun, di, kapuyan ng sigdagan ba eh. Di ko ganahan mag-politiko yun, di ginawa na linya ka ng mga politiko ba, pero ang katawan na maginiingon yun nga mudagan ko. Munang pugos ko dagan ani. Kapoy kay eleksyon, kadaot sa negosyo. Pero, siyempre, maminaw ang tas katawan. Sila magyud atong paminawon, gipugos na mangyud ko ani, so, dagan na lang yun ko. Mao ba? Number 3, si Mr. Sponsor. May problema. Usa, ako'y sponsor sa kwan. Ako na'y bahala sa kwan sa uniform niyo sa basketball. Ako na sponsor. Pati snacks, matag game, ako'y sponsor. Ako na'y bahala. Batay kalimti, butang pangalan dia, ha? Nay tarpaulin dayon na nakabutang dito. Ako'y bahala sponsor na. Oh, pati kaon. Up and down yan po ako na. Oh, ako na. Kung nay jacket, pati jacket ako sponsor. Ay lang, pati brief na lang po sa mga player. Ako lang sponsor. Basta kay ba't na nakaburda dito akong pangalan sa ilang brief, ha? May problema. Ako'y bahala. Sponsoran ko na. Ay, sas, problema. Gamay kayo ng butang. Sama, may problema. Mao ba? Ayos sa kadoy. Number 4, si Mr. Tagay. Bisag dili mahilig mo inom, pero karon makitagay na. Oy, Gaw! Oy, Gaw! Musta, Gaw? O, musta mama ni mo, Gaw? Ay, shot ta, Gaw. May problema. Shot, Gaw, shot ta, Gaw. Tapok-tapok sa tabay. Dugay ang taway, ban-uban, no good. Oy, boss! Oy, musta, boss? Ay, boss, shot ta dali, boss. Tapok-tapok sa taway, sa boss. Sa madali, kamu bayagin mo. Inyo, rabi kong sulugoon yun. Kamu bayagin akong mga bossing yun. Kamu tanan dia. Bahala di kita relatives. Para na ako, ikagaw ang tanan dili. Saman, shot. Oy ba? Oy, tagay ta tanan. Tagay ta. Oy, problema. Ako'y bahala sa tagay. Ako'y bahala. Oy, problema. Mao ba? OBI? Mao ba? Og ang number 5. Number 5. Siya, si Mr. Tambay. Kung sa una, wala pa mudagan, igo lang mo labay. Pre, agi lang ko, pre. Pero karon, lahi na. Oy, pre, musta? Oy, kumusta mo, Dre? Ha? Kumusta mo, Dre?
Sa mga sino mo shot diyan bro kulang siya na diya. Kulang si pulutan niya. Ako'y bala niya. Nay. Ako'y bala nay. Dungagi pa nig fighter 50 nay tapos pulutan. Gusto mo pulutan dre. Tagay pulutan nay. Ako'y bahala dre. Oh, musta mo ta dre? Gidugay naman taway sa storya dre. Sige ra kung kabalo ka sa tud anay lang. Kanin dre tong problema dre sa tong kuan ba dre nga linya ba. Dugay ra gini wa gini masolusyonan dre. No? Ay sos. Sila mo kabala kapon. Kung makalingkod ta, ay solbaro na to ni. Oo. Kaning mga libaong simuntoho na to. Kaning mga suba, bota tog tulay. Kung way suba, bota nga tog suba. May problema. Ato, ang ako, concern ko ba, kay dugay na yung problema diri sa atong linya ba? Solbaro na to ni. Ay, kung tagaan ko chance. Sige, dugang pa dugang. Sigarilyo. Sigarilyo. Nay, tagay sigarilyo. Ko'y bala tanan resos. Dugay-dugan sa tawid tapok-tapok dali nga atong sona. Darga. Ko'y bala. There you go ang atong top 5 nga mga gabuhaton sa mga nidagan sa barangay elections. Busa ka mo dia. Katong lang may mga silingan nga matingala mo friendly na karon, malamang nidagan na siya pagka barangay official. Daghang salamat sa inyo tanan, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa video. Paki-share, paki-like, paki-tag ang inyong mga comments, vitamins namo. Daghang salamat mga Bisaya all over the world. Ang wala pa nakapalit og bitok-bitok t-shirt, order na. Bye.